kay si Jesus na tao na dito sa Bethlehem, sa lugar na iyang natawhan. Di padayag ang anak sa Diyos, ikaw among manluluwas, paglaom sa mga kabus nga imong katawhan, kadasig sa nagmaluyahon, kalig-on sa mga magtutuo. Maglipay kitag magmaya kay si Jesus na tao na dito sa Bethlehem, sa lugar nga iyang natawhan. Ipadayag ang anak sa Diyos, sugatong tang batang Jesus, siya atong ipaapo sa tumang kalipay, siya ang magluwas kanato gikan sa kaulipnan sa sala. Maglipay kitag magmaya kay si Jesus na tao na dito sa Bethlehem, sa lugar na iyang natawhan. Ipadayag ang anak sa Diyos, siya ang atong kahayag nga nagabanwag sa dalan, nga atong gilaktan padulong sa kahiusahan, uban sa Diyos nga atong manluluwas. Maglipay kitag magmaya kay si Jesus na tao na dito sa Bethlehem, sa lugar nga iyang natawhan. Gipadayag ang anak sa